kinsa tong nagtug-an og mga kamatuoran or information mahitungod sa nagbuhat og korupsyon, mao na hinuoy himuong bati, maoy sigihag investigar. Pero kadtong ilang gisulti nga maoy naghimo sa korupsyon, maoy hayahay kayo, maoy dili maunsa, ingon ana ka-twisted ang atong justice execution dinhi sa atong nasod karon. Mamatay man gina sila ngay nidaot ra man ang ilang mga naong karon. Ang uban ana nangasakit nagkanser, mga hango lang gyapon kay dungog bisag ang naong nila nang lagom nagmaayo kay nadaot na sa ilang mga tambal, tiwasonon na kay mga naong. Ala hango lang gyapon kay dungog, mga bakakon lang gyapon kayo. Moabot yung mga panahon mamatay ang ginagawa. Dadagan, Mahalita News Update. Nining atong padayon nga pagpamalandong sa panahon sa Kwaresma, ang atong mga pagbasa, ang Ebanghelyo nakasintro gyud sa kalainan sa matarong ug sa mga makasasala. Lingay mong tupad ning na matarong ka o makasasala. Na ang matarong kasagaran gid ha, ang matarong dinhis kalibutan magantos. Mao ginay common nga mahitabo. Kung atong tanawon ang kinabuhi sa usa ka taong matarong dinhis kalibutan magantos. Pobre na siya, masakiton, daog-daogon, binuangan, usay patyon. Unya kanang kasagaran sa mga dautan, kanang mga makasasala, kasagaran gyud dinhis kalibutan nindot na sila og kinabuhi, dato, sikat, mao'y mga powerful, mao na sila yung mga isog, mao gina sila yung murag masunod, sikat kay na sila, usa nila kabuhat, pakpakan gina sila, ay di ka mo pakpak, patyon sad ka, nana. May kamoy akong papilion, unsa may inyong ganahan, hayahay nga kinabuhi o magantos. Ana. Kung normal gyud, ganahan gitang hayahay. Normal na. Pero kung wais ka, bright ka nga pagkatao, dili ka bugo, pilion gyud nimo kadtong kinabuhi nga maghatod nato adtong gitawag og kalipay nga way katapusan. Kung wais ka ba, bright, dili ka bugo. Mao na ang gitudlo sa atong salmo, bulahan gid ang tao nga dili unsa to? Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo, kanang dili magsunod sa tambag sa dautan. Kay kani mong dautan mga igsoon, mura ni bright, bugo di ay. Ang kinisang mga bright nga mga buutan, tanaw na to murag bugo, bright di ay. Kinsa may mas bright nga grupo karon, Marcos, Duterte o Pinklawan? Secret. Ayun na siya. Kinsa may mas mudawat og pag-antos nila, relax ra kaayo, Marcos group, Duterte's group, Pinklawan's group? Secret. Ikaduha nga atong tanawon, ang tao nga matarong maghatag gid nagkaayuhan sa katilingban. Katilingban. Ang taong dautan kanunay naghatag og problema sa katilingban. Problema. Kinsa maroy naghatag og problema sa atong nasod? Mga Duterte, mga Marcos o mga Pinklawan? Secret gyapon. Kinsa may naghatag og mga solusyon sa mga problema sa atong nasod? Ang mga Marcos, mga Duterte o Pinklawan?
Secret. Pagkaabot nas panahon, diin ipakita na sa Ginoo ang iyang tinuod nga authority. Matod pa ni Kristo, wala na dito'y dato, wala na'y kabos. Ang sukda na lang dito, unsay imong binuhatan dinhis kalibutan. Nya, ang nahitabo ni Lazaro, nga daghanin taong kaignuka, nya, naghuwat lag mumho, gikan sa lamisas dato, pag-abot na dito sa ikaduhang kinabuhi, unsa may hitabo, dito na siya skiliran ni Abraham sa lamisa sa langit. Wa nay gutom, wa nay uhaw dito. Ang dato nga purting nindutag sulob, siging gapistas iyang lamisa, kaon left and right. Ay so dito sa impyerno nangayo na lagto sa tubig. Unsa man ang to sa tubig? Slat. Unsa man ang mumho? Slat. Kung di ka mo palit og slat karon, na magpangayo gyud ka ana. Nya di ra ba jud katagaan kay matod pas Ginoo, oy di man makatabok ang gikan diri nganha, di nakatabok. Wa na gyud kay pag-asa. Nya ikaw sa diha mo tabok sa kadiri, di sad pwede. Pasabot mga igsoon, ang final judgment nato is to separate the bad and the good. Nya wala na ginay panahon sa pagkausab. Kanus aman tagaan tas Ginoo og kahigayunan aron makahinulsol karon samtang buhi pata. Samtang ni apataaning atong kinabuhi. Muna kung di pa ka mo palit og slat karon, palit na. Dili ka mo tingog sa imong silingan karon, tingog na. Daw kay ka karon, panghatag na. Kusog kay kang mangawat karon, korupsyon karon, sa may buhaton, padayon na. Pagbag-o na, iuli na ng imong mga kinawat. Muna kaning mga politicians nato nga mga kawatan kay karon, malangit ya po na sila, basta magbag-o sila. Change of heart. Mutug-an na sila sa tinuod. Karon unsa may gibuhat aning ato mga official karon kadaghanan, gikan sa presidente, ngari sa ombudsman, ngari sa atong kaniganing DOJ, sa atong mga congressmen, hasta sa Senado, kinsa tong nagtug-an og mga kamatuoran or information mahitungod sa nagbuhat og korupsyon, mauna hinuoy himuong bati, maoy sigihag imbestigar, maoy sigihan og susi-susi, pahilan pagkaso usay ipapriso pa. Pero kadtong ilang gisulti nga maoy naghimo sa korupsyon, maoy hayahay kayo, maoy dili maunsa, ingon ana ka-twisted ang atong justice execution dinhi sa atong nasod karon. Sad to say, mauna rin nahitabo in general, dili hinauntanan kay naaman sad tay mga lawyers nga mangita gyud ka matuoran, pero in general ba ang nagdaha sa atong authority karon kung atong tanawon social media, murag maluoy sa atong nasod nganong na naglingkod maning klasihas mga tao nga dili kamaong mangitag kamatuoran, dili makamaong mo implement og hustisya. Pero sagdi lang, basin pa di ay magbag-o ni sila. Kung di yun magbag-o, magpangita yun na sila tubig to sa tubig. Magpangita yun na sila o maghangyo yun na sila sa Ginoo nga mamatay man yun na sila. Nidaot ra ba ng ilang mga naong karon? Ang uban ana, nangasakit, nagkanser, mga hango lang yapong kaigdungog, bisag ang naong nila nang lagom nagmaayo kay nadaot na sa ilang mga tambal, tiwasono na kay mga naong, ala hango lang yapong kaigdungog, mga bakakon lang yapon kayo. Moabot yung mga panahon, mamatay ang gina sila. Ikamatay ana, makaingon gina sila sa mas gibuhat sa dato. Amahan, papulia dito.
Kisa may papulion, kisa kayo unang mamatay na nila no, nga butan-buutan. Basig na ay malangit ba yan? Papulia dito kay to pa ko yung mga igsuong mga politicians nga parihas sad nako mga kawatan ug bakakon basin pag mabag-o to. Na miingon lang sa nang Ginoo, aw di sila maminaw dito sa mga nanagwali. Aw mapunta gid sila dire diha. Pero maminaw sila, maari sila dire sa langit. Dili na to huwaton mga igsuon nga moabuta didto ni atong gitawag og final state of life. Samtang naapay panahon karon atong bag-ohon ang atong mga kasing-kasing. Last na lang lingi sa imong tupad ing na unsay angay nimong usbon karon. Ana no? Ana pangutana. Ayaw dugay-dugaya pag-usab na.